Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdisidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga Di anak. na ko kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kining panahon nga atong i-discuss unsa ang sulod sa atong nahanay nga leksyon karong nga semana gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, mag-aampo kita na. Gamhana nga Diyos, salamat nga ikaw naghatag ka na sa mga pahimangno, mga pagpadasig. Nga bisan pa man kung adunay maagian nga kalisdanan sa imong mga anak, wala nagpasabot nga ang Diyos nagabiya ka na mo. Aduna sa gikatakda nga panahon, sumala sa iyang kagustuhan. Salamat o Diyos nga kami magatuon karon sa imong mga pulong sa kasaysayan sa kinabuhi ni Moses. O balang Espiritu ikaw mukunsad sa matag usa ka ramo sa tibok naong sa yuta. Aron masabta na mo ang imong mga pulong, among kinabuhian ug giya kini sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Aniya kita karon nga kaigsuonan sa unang leksyon sa ikatulo nga trimestre. Ang atong title, Oppression, the Background and Birth of Moses. Ang pagdaog-daog o ang nagpaluyo sa kinabuhi sa pagkatao ni Moses. Ang usa ka version nagingon, ang sayo ng mga katuigan sa kinabuhi ni Moses. Ang teksto nagingon, ang mga katawhan sa Israel na subo tungod kay sila mga ulipon. Misinggit sila og pakitabang. Ug tungod kay bugat ang ilang mga trabaho, ang ilang pagsinggit, miabot ngadto sa Dios. Ang Dios nakadungog sa ilang pagtuaw ug nahinumdum sa iyang pakigsabot kang Abraham, Isaac ug kang Jacob. Ang Dios nakakita sa mga katawhan sa Israel ug iya siyang ginatagad o giamuma. Exodus 22:23-25. Ang pagkaulipon sa pundok sa mga tao, mao ni ang istorya nga atong makuha sa sinulat sa Exodus. Kini nga pundok sa mga tao maong mga Hebrewanon. Ngawain tayo gahom tungod kay sila mga langyaw dito sa yuta sa Ehipto. Alang sa mga Ehiptohanon, ang mga Hebrewanon, dili importante nga mga tao. Ginatagad sila uban sa kabangis, mga pagdaog-daog, adlaw-adlaw. Bisan pa gani karon, ano na pala ang mga pundok sa mga tao nga hilom lang, ginaulipon sa uban mga pundok usab. Walay mahimo silang kaugalingon, di sila makasulbad sa ilang pagkaulipon. Walay makaproteher kanila. O kini mga tao nga nas pagkaulipon, nas pagdaog-daog, pagka dinaog-daog. Nagabati mga kaigsunan nga, wa gyoy nagtagad nila. Wa gyoy nagamuma kanila. Apang kung ila lang untang babasa ang libro sa Exodus, ilang makita. Gataliwala sa mga pagdaog-daog, ano Diyos nga naghatag og paglaom nga mag-aamuma usab kanila. Ang libro sa Exodus magatudlo nga ang mga katawhan sa malisod nga kapanahunan, sa malisod nga pagkinabuhi, tipik og kabahin sa kinabuhi. Kung magbasa ta sa libro sa Exodus, atong masabtan
nga kining mga kalisod nga atong magyan tipik og kabahin sa kasinatian sa atong kinabuhi. Akpan unta magabati kita og paglaom nga samtang kita magabasa ug magatuon karon sa Exodus, makita nato nga ang Dios may pamaagi sa pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga kasakitan. Ang Dios nagatabang sa mga tao nga nagasalig kaniya. Busa ang libro sa Exodus nagapakita kung yun sa ni Jesus pagdala ang iyang mga katawhan ngadto sa yuta sa saad. Karon maato ta mga kaigsunan, mga katawhan sa Dios sa Ehipto. Ang Hebreano mga katawhan sa Dios. Ang pulong Exodus gikan sa Hebro nga pulong Shemot. Nga buti pasabot mga ngalan. Ang Exodus di ay dili katong pag-aklas nila, no? Mangalan ang pulong Exodus. Sama padanglit tanawa Exodus chapter 1 verse 1. Og si Jacob miadto sa Ehipto, ang iyang mga anak ug ang iyang mga panimalay miuban kaniya, o ganiya ang mga pangalan sa iyang mga anak, enumeration. So ang Exodus igsoon, mga lista sa mga pangalan. Busa kini nga libro makatabang ka nato sa paghinumdum unsa ang saad sa Dios nga panalangin ngadto ni Jacob. Si Jacob ug ang iyang pamilya mibalhin ngadto sa Ehipto. Sinugdanan 70 lang sila kabuok sa ilang panimalay, sumala sa Genesis 46:27 o Exodo 1 versikulo 5. Hinumdumin nyo na, nibalhin si Jacob ug iyang pamilya, 70 ra sila kabuok. Ato ning makita Exodus 1:7 na yun apar mga Israel. Hanon, midaghan sila ug mga anak. Ug ang ilang gidaghanon mitubo sa nasod sa Ehipto. Ug kini napuno ang ilang komunidad. Taliwala na 70 ra sila kabuok, misanay mga kaigsunan. Misanay. Dito sa Ehipto. Nagpadaan ng Exodus 12:37. Natong panahon ng mga Israelanon mibiya sa Ehipto. Okay? Katunang gikuha na sila ni Moses. Muadto na sa yuta saan. Pila ka mo? 600,000 ka mga hamtong o tigulang nga mga lalaki nga andam nga makigubat. Ang mga babae o mga kabataan uban kanila. Igsoon, sa unang mag-upanahon sa sinsos, ang ginaihap ang mga hamtong nga lalaki. So kadang 600,000, kung iapil pag-ihap ang mga babae o mga bata o mga batanon mga kaigsunan, more or less 1 million kapin pagani mga kaigsunan. So imo makita nga nagsugod lang og 70 ka buok. Unya na himong dako nga panon sa mga tao. Ang Exodus 1:8 paingon sa 11, nagasulti ka nato nga ang kinabuhi sa mga Israelhanon dito sa Ehipto, dili sila malipayon. Giabusahan sila nga mga ulipon. Ang libro sa Exodus igsoon gitapos diha nga ang Dios adunay presensya pinaagi ni atong tabernakulo nga nas taliwala sa kampo. Exodus kapitulo 40. Ang uban nga mga sinulat mga kaigsunan sa Exodus nagpakita kung giunsa pakig-away sa iyang mga katawhan na sila nagmadaugon. Kaya ang Diyos nagluwas kanila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Gipikas niya ang mapulang nga dagat. Unya ang pinakakusgan nga army sa kalibutan ni adtong panahon na nangapildi. So atong makita nga ang Diyos nakig-away alang sa iyang mga katawhan batok sa mga dautan. Sa diha igsuon nga gilisod-lisod ang mga Israelhanon. Kay nabalaka na ang bagong paraon, bagong hari. Kung ato ni pasagdahan, mas mudagan ni kay kanato. Imagine si Tita rin nagsugod, karoon rin naghana. Pero Exodus 1:12 na ngayon, the more they grow in number.
Sa dayang nagi-pirohisyo silang pagkaulipon, gidaog-daog sila. May samot yan og kadaghan. Kini nagpakita mga kaigsunan nga ang Dios kontrolado ang iya mga katawhan. Nga mga tao nga nagabati nga walay paglaom, mahatagan og paglaom sa atong Dios. Unsa man ang nagpaluyo nga background ini, ngano nga ang pamilya ni Jacob ni balhin man dito sa Ehipto. Suni ang kasaysayan gikan ni Joseph paingon nga tukang Moses. May dako nga gutom sa Kanaan nga didto nagpuyo si Jacob. Unya mga kaigsunan, miadto sila sa Ehipto. Niadtong panahon na maayo kayo mutagad ang hari ang Paraon. Balumugano, tungod kay naguna si Joseph. Atong nabalawan na, kaya wa mong guni ko na sa atong leksyon, morbag gilaktod-laktod ba? Gibaligya sa imong igsoon si Joseph. Unya, dito na himong ulipon sa Ehipto, ug unya wala madugay na himong gobernador. Pag-abot sa gutom, nagpalit ang mga anak ni Jacob dito sa Ehipto og pagkaon. Og nag-ingon si Joseph, dadang imong ginikanan og ang iyang mga pamilya. So niuban sila mga kaigsunan, mo ang background niya. So nato sila, maayo ang pagtagad sa hari sa Ehipto tungod kay si Joseph, gobernador man. Mo nga nag-ingon igsoon ang sinulat sa Salmo, og ang hari sa Ehipto si Paraon mingon kang Joseph, himong ikaw nga gobernador sa tibuok na Ehipto. Busa mga kaigsunan, diatagan og espesyal nga pasidungog si Joseph. Ang silyo sa hari, na siyang kamot. Si Paraon naghatag kang Joseph og harianon nga bisti. O gadayanan siya sa mga bulawan siyang liob. Sadya nga si Paraon mga kaigsunan misulti kang Joseph nga mangsuroy na magsakay og karwahi. Ang mga pasyalis mga kaigsunan ni Paraon nagingon, gingnan, himuon na niya nga siya mo'y gobernador ibabaw sa yuta sa Ehipto. Mao ni hinungdan ngano nga maayo ang pagtagad sa hari sa Ehipto kang Jacob ug sa iyang mga anak na 70 silang tanan kabuk apil ang mga surugoon tungod kay si Joseph usa ka dungganon nga tao dito sa Ehipto. Okay? Karon igsoon niabot ang panahon. Ang bagong hari. Lahi na ang patakaran. Lahi na ang patakaran mga kaigsunan. Ang bagong hari, wa na magtagad pag-ayo kang Joseph, Exodus 1:8. Wala na. Niadtong panahon ng mga kaigsunan, ang hari mao si Amenhotep the First. Namatay na katong suod nga hari ni Joseph. Ugon niya siya nahadlok mga kaigsunan sa mga Israelano nga basig ang ilang gidaghanon mulabaw sa mga Ehiptoanon busa iyang gipuwersa. Gilisod-lisod niya. Dili po niya papahawa kay ang manpower mo kini ang makina nadtong panahon na. Apan iyang gilisod-lisod ang trabaho sa mga Israelhanon. O gikan mga kaigsunan kang Amenhotep the First, karon mga kaigsunan ni puli sa Thutmose the First, ang hari. Karon lahi ang iyang approach. Si Amenhotep gatagag bugat nga trabaho ang mga Israelhanon nga ulipon. Una-una niya mapakgang ang pagpanganak kung patagag bugat nga trabaho ni samot man kadaghan. Ni puli si Thutmose the First. Lain ng sab kini nga hari. Ug unya ang iyang pamaagi mao naghimo siya decree nga ang mga anak nga lalaki bagong natawo o kung pila ka mga bulan gikas pagkatao, patyon. Lalaki mo'y patyon aron di na mo sanay mga kaigsunan. Busa, kini
si Thutmose nagpakadaog decree nga pamatyon ang mga baby nga mga Hebrewanon. Adunay anak niya nga babae nga si Hatshepsut. Nga sa dagan sa kapanahonan, sa diyang nga gipaanod si Moses sa basket, ang mga ulipon nakakita sa naglutaw nga basket o gipaybalo si Prinsesa Hatshepsut nga naibata. Gisagop kini niya. Iyang gadap, ingon nga iyang anak. Iyang gadap mga kaigsunan. Moses. Karong nga kaigsunan. Si Thutmose III, co-leader ni Hatshepsut. So si Hatshepsut nga prinsesa nagkauban sa pagdumala sa Egypto sa iya nga igsoon, the third, Thutmose III. Co-leader. Co-equal sila. Si Thutmose III, mauni ang naghari sa Egypto sa panahon nga ang mga Israelhanon gikuha ni Moses o gidala sa yuta sa saad. Thutmose III nga mao'y co-leader ni Princess Hatshepsut nga mao'y nag-adapt ni Moses, mga kaigsunan. Gituhan igsoon labi na sa atong iglesia nga ang paghawa sa mga Israelhanon gikan sa Egypto paingon sa yuta saad nahitabo kini ni atong Marso 1450 before Christ. Naay mga teksto. Di ko na lang enumerate. Naay mga teksto niya. March 1450 BC, mao'y pagkuha ni Moses sa mga Israelhanon ngadto sa yuta sa saad. Ang Exodus 1, nagalangkob kini mga kaigsunan sa panahon gikan ni Moses hangtod ngadto ni Paraon nga mo nag-order nga mga bata nga gagmay nga mga lalaki sa Egypto hanon pamatyon. Si Thutmose III, mga kaigsunan. Although adunay mga dili pa nagkauyon sa gidugayon sa pagkaulipon sa mga Israelhanon, apan ang pinaka-importante diha mo, bisag pila sila katuig, ang Diyos wala malimot kanila. Nahinumduman ang saad sa Diyos ngadto ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Ang Exodus chapter 1 nagahisgot mahitungod sa mga Israelhanon nga sila mibiya gikan sa Egypto tungod kay mga kaigsunan. No, ang Exodus 1 rather, mga Israelhanon gikan sa Kanaan miadto sa Egypto tungod kay maayo ang pagtratar ni Paraon pinaagi sa pagkamaayo ni Joseph nga gobernador. Apat sa proseso sa panahon, ang pinalangga ng mga Hudiyo na himong ulipon ug nagbati sila nga man sila paglaom. Ang Diyos wala magabiya sa mga Israelhanon. Naa ang Diyos nagatanaw sa ilang mga kasakit. Nagapadasig ang Diyos sa iyang mga sumusunod. Gikan kaniya hangtod karon. Dagiwang Salmo 50:15. Tawag ako sa panahon sa inyong mga kasamo. Magaluwas ako kaninyo, kamo nga nagpasidungog kanako. Ang libro sa Exodus, wala mag-mention sa mga pangalan sa hari, proper name. Ang title ra mo ay gigamit Faraon. Nga ang Faraon, title equivalent sa hari. So wala'y pangalan ang mga hari igsoon. Title lang ang gipangalan. Kung unsay katarungan, wata masayod mga kaigsoon. Ang mga Ehiptoano nagatuo nga ang Pharaoh ang hari, kaliwatan ka na sa ilang Diyos. So dili lamang hari, kung dili God sa Israel mga kaigsunan. Kaliwatan sa ilang Diyos nga si Ra, nga ang Diyos sa adlaw.
Busa mga haptano nagatuo ng hari gamhanan nga Diyos didi sa yuta. Apan ang iyang Diyos nga gitawag nga mao ang hari o paraon, walay gahom nga mopugos sa mga mananabang, mga hilot, tungod kay ang mga mananabang daghan ang misupak sa sugo sa hari nga mga bata nga mataw nga lalaki pamatyon, wala musugot ang midwife. Mga hilot, mga kaigsoon. Ani ay duha ka mga mananabang o kanang lokal nga mga midwife. Si Proud si Pua. Mao ni ang duha ka mga mananabang o lokal nga mga